Nga pakigalayon sa mga negosyo sa City of Mati, mas gipalig-on sa Davao Oriental Police Provincial Office. Alang sa kompleto detalye, katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Prioridad karon sa Davao Oriental Police Provincial Office o Kondopo ang hugot nga pakigalayon sa mga nagkadayang establishmento komersyal sa Mati City aron matud pa matutukan gayod ang kaandam sa naasoy nga mga komersyal nga gambalay sa bisan unsang sitwasyon. Kini ang gipaniguro ni Dopo Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol o gumikan niini siya mismo ang personal nga gatuyok sa tibok dakbayan sa Mati alang sa pagbisita sa daghang mga balay negosyo o sa pakighimamat sa mga security personnel o personal nga masuta ang kaalisto o kahibalo sa mga kini kontra sa bisan unsa pang krimen. Gihimo ni Colonel Bukol ang maong inisyatiba aron magiyahan pagayo o mapahinumduman usab ang mga gwardya sa maong mga negosyo sa dakong importansya sa pagkaalisto o pagtanaw og pagsabot sa nagkadaiyang sitwasyon. Sa iyang mensahe, giyawhag ni Bukol ang tanang mamumuhunan sa syudad nga mangin proaktibo sa pagtaod og mga CCTV o siguraduhon nga gagana ang mga kini sa tanang panahon alang sa dugang seguridad sa ilang mga negosyo. Tungod sa maong lakang, taas ang kumpiyansa sa katawhang Matinyans sa kapasidad sa kapulisan sa tibok probinsya ug syudad sa Mati nga mangusab ang hinungdan kung nganong kakadaghan ang gagmay ug dagkong negosyo ang mga nag-abli ug maablihay pa sa umaabot nga panahon. Sa bigas bahin, dako hinuon ang pasalamat sa People's Administration sa City of Mati pinaagi sa pagdumalahan ni Mati City Mayor Joel Mayo C. Almario ug giasoy nini nga suportado sa syudad ang tanang lakang sa kapulisan sa probinsya ug sa syudad. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa ni sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.